matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, Pitsa 27, ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya, Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 81 mm mortar nakaplagan sa creek sa poblasyon ni Dakbayan sa Iligan. Iligan, ikaduhang venue sa 2025 Philippine National Police Entrance and Promotional Exam. Selebrasyon sa World AIDS Day gisugdan sa Fun Run. Sa kauluhan, panawagan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Armed Forces of the Philippines nga kudita versus Marcos admin, usa ka irresponsable o garapalang panawagan. Presidente Bongbong Marcos o First Lady Lisa Marcos miabot na sa United Arab Emirates. Anti-discrimination policy alang sa kampanya gihingusgan kon gisgutan sa COMELEC. Pag-angkat o kapin sa 8,000 ka metriko toneladang frozen fish giaprobahan sa Department of Agriculture. Balita sa gawa sa nasod, prehistorical fossil ecosystem nakalutan sa Italy. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern gitabangan ang mga Kristohanong pamilya sa Kenya nga nawad-an og panimalay. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, kusganong giauhag karon ang katawhang Iliganon ni Police Colonel Renante de los Santos, Director sa Iligan City Police Office, nga gilayong mosumbong sa kapulisan o kaha sa barangay kung adunay makaplagan nga eksplosibo. Sa niaging adlaw, Nobyembre 25, sa hapon diha nga nakit-an ang 81 mm mortar sa creek sa Rojas Avenue, Barangay Poblasyon ni Dakbayan, Iligan. Sa inisyal nga pagsusi sa mortar, explosive remnants of war o salin sa gyera na-recover sa City Explosive Ordinanza Disposal and Canning Unit. Nagpadayon pa ang investigasyon karon sa mga otoridad kung anong ana kini sa creek. Ani ang hotline number sa Iligan City Police Office Headquarters 0917-712-7411. Alang sa Globe sa Smart 0998-598-7004. Gipili sa National Police Commission na Pulcom ang Iligan nga ikaduhang venue sa Philippine National Police Entrance Examination sunod tuig. Kini human malampuson nga napahigayon dinhi karong tuiga ang entrance exam. Sa ikaduhang venue ang Iligan sa 2024 entrance exam sa Region 10. Una ang Cagayan de Oro City. Ang Philippine National Police Entrance Examination alang sa gustong mamahimong pulis o promotional examination sa mga anaa sa serbisyo. Sumala pa ni Attorney Randy Babaw, ang Regional Director sa Napolcom. Ang National Police Commission Napolcom gimanduan sa konstitusyon sa pag-supervise o pagkontrolar sa Philippine National Police.
Gisugdan sa fun run ang pag-obserbar sa World AIDS Day. Miapil niini ang mga ahensya sa lokal o mga nasudnong ahensya sa kagamhanan. Miapil usab ang mga estudyante sa Iligan Medical Center College, MSU IIT, St. Peter's College, Iligan Capital College o mga organisasyon sama sa Philippine Red Cross o Rotary Club Iligan. Mga batanon ang kadaghanan sa miapil sa fun run o sumala pa ni Dr. Glenn Manarpaak, ang City Health Officer. Timailhan kini nga nagpakabana na ang mga kabatanunan sa HIV o AIDS. Adunay ipahigayon usab nga one dialogue sa Nobyembre 28 ning tuiga sa Conference Hall sa Gregorio Teliots Memorial Hospital. Diin makapangutana ang mga HIV patient sa ilaang pribilehiyo o katungod isip individual nga nagpuyo nga adunay HIV. Kini nga mga aktibidad sa paglusad sa World AIDS Day sa Disyembre 1 ning tuiga, adunay motorkada libot sa syudad ang mismong okasyon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw og nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gitawag sa Malacañang nga usa ka garapalang panawagan nga magkudita ang Armed Forces of the Philippines batok sa Marcos administration og talikdan ang ilaang gipanumpa ang katungdanan aron lamang makalingkod sa pinakataas nga pwesto ang anak niini nga si Vice President Sara Duterte. Kini ang diretso nga pamahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin sunod sa gibuhiang pulong ni kanhi Presidente Duterte nga matawag nga nag-agni sa mga sundalo batok sa kasamtangang naglingkod nga presidente nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kang Bersamin, walay laing pwedeng itawag sa panawagan sa kanhi presidente kundili ang kaugalingong motibo nga pagsulay nga paphaon sa pwesto o ikudita ang kasamtangang presidente sa nasod aron lamang mabutang sa pwesto ang iyang anak. Gipamugos ni Bersamin nga angay respetuhon ni Duterte ang konstitusyon og dili supakon. Gisulti pa ni Bersamin nga angayang hunongon na ni Duterte ang iya ang pagkahimong irresponsable. Dili sumala pa niya makaayo nga insultuhon ang mga sundalo nga profesional nga gituman ang ilahang misyon og katungdanan og awhagan kini nga talikdan ang konstitusyon aron lamang magmalampuson ang ilaang kaugalingong katuyuan. Gisiguro usab ni Bersamin nga dili mo paltos ang administrasyon sa mandato niining pagadumalahon nga hapsay ang nasod pinasubay sa konstitusyon og rule of law. Puno ang schedule ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. lakip na nini ang nakatakdang pulong nila ni United Arab Emirates President His Highest Sheikh Mohammed bin Said Al Nahyan. Alas 6 kagahapon sa buntag oras sa Pilipinas, alas 2:06 usab sa kadlawon oras sa United Arab Emirates. Miabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. og First Lady Lisa Marcos sa United Arab Emirates alang sa usa ka adlaw nga working visit. Gawas kang Presidente bin Said Al Nahyan, ika-meeting usab sa Presidente ang pipila ka taas nga opisyal sa United Arab Emirates. Lakip na niini ang official meeting kang United Arab Emirates Vice President His Highest Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum nga siya usab ang Prime Minister. Luyon nining tanan adunay aktibidad usab si First Lisa Marcos sa naasing working visit nga dinhi masaksihan sa unang ginang ang MOU signing og cooperation in the culture sector tali sa National Commission for the Culture at the Arts of sa Ministry of Culture sa United Arab Emirates. Gipahayag sa Commission on Elections Comelec Chairman George Erwin Garcia nga ang Law Department sa komisyon ang adunay gisugdan nga palisya alang sa anti-discrimination sa umabot nga panahon sa kampanya. Kini mao ang mahinungdanon aron adunay
hinumduman sa mga kandidato alang sa ilaang pagpangampanya nga dili mang insulto og tawo base sa ilang kahimtang o estado sa kinabuhi o gasta na usab ang binastos ni bisan kinsa man. Dugang pa niya kining naasoy nga palisya ang adunay pagtan-aw sa tanang mga tao sa umaabot nga piniliay. Giasoy ni Comelec Chairman George Erwin Garcia nga nahimong pagpirma sa Memorandum of Agreement tali sa komisyon o sa the Philippine Anti-Discrimination Alliance of Youth Leaders kon Pantay Incorporated. Samtang naghangi usab si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa mga daghan pang organisasyon sama sa Pantay Incorporated nga makigtambayayong sa komisyon alang sa nagkalain-laing pang perspektibo ang nakita alang sa pagpangandam sa eleksyon 2025. Gitugutan sa Department of Agriculture ang pag-angkat og kapin sa 8,000 ka metriko toneladang gagmay nga frozen pelagic fish. Kini aron nga matubag ang posibleng epekto sa mga nangaging bagyo sa supply sa mga lokal nga isda sa nasod og luyo sa close fishing season nga nagsugod niining bulana sa Nobyembre og gipalugwayan pa hangtod sa tunga-tungang bahin sa Marso 2025. Nagdesisyon usab kini human ang nahimong nga panagmeeting sa National Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Sa usa ka statement gisulti sa ahensya nga giaprobahan na ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang importasyon sa dugang 8,280 ka metriko tonelada nga frozen fish, lakip ang galunggong ug makerel. Igahin usab kini alang sa kadiwa ng Pangulo Centers aron matagan og abot kayang pagakuhaan og protina ang mga vulnerable sector sama sa indigent persons with disabilities o senior citizens. Kini gawas sa 30,000 ka metriko toneladang frozen fish nga nauna nang giaprobahan nga angkaton alang sa katapusang kwarter ning tuiga 2024. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nadiskubrihan sa mga eksperto sa nasod sa Italy ang full-blown nga prehistoric fossil ecosystem sa Orobi, Beltanelnisi Park. Ang nadiskubrihan sa mga eksperto adunay mga footprint sa mga amphibian o reptile nga nabuhi kaniadtong prehistoric years. Apil usab sa nadiskubrihan ang mga tanom, liso, panit o mga patak sa ulan. Bisan man nga natabunan kini sa mga ice o snow sa pipila ka tuig, wala naapektuhan ang naaswing fossil ecosystem. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang 15 ka mga Kristohanong pamilya sa nasod sa Kenya human nga nagkalisod sila og panginabuhi tungod sa mga pag-atake sa rebuilding grupo nga Al-Shabaab. Tungod niini ang International Christian Concern ang gatiman sa ilahang mga kinahanglanon, apila nini ang temporaryo nilang panimalay. Nagpasalamat usab ang naasoy mga pamilya sa tabang nga gihatag sa International Christian Concern. Apil usab sa natabangan sa ICC ang mga kabatan-unan nga naipit sa druga o pagpangawat o ang mga kababayenan nga adunay risgo sa ilang kinabuhi. O karon sa balita sa pagbanabana sa lakat sa panahon, ang hanging amihan padayon makaapekto sa dakong bahin sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Mindanao. Ang Caraga, Davao Region, Soc-Sargen, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi ug ang ubang parte sa Mindanao ang makatagamtam og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa hanging amihan og sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:03 ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabi. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.